sa bata. O baka pa si Padi sa mga kidnapper kinabuhi sa akong anak. Okay, Abi. Tara, ito sa taas na. Hello? Mrs. Litas Ramirez? Yes, ako ni. Kinsa ni? Maayo kayo kayo natutupag. Kinsa ni palihog? Dili na may nung danon. Nagpahibaw lang ko ni mo nga diya sa mong mga kamot ang imong anak. Ang kidnapper ni? Ikaw may nag-kidnap sa akong anak. Relax lang, Mrs. Ramirez. Ayaw patuyangin imong gibati. Ay na nga akong anak. Unsa yung toyo sa pagkidnap sa akong anak? Mao na atong panagsultihan. Kalma lang, ano pagkasinabot ta? Okay? Yes, pero palihog sultiig ko. Unsam di kahimtang sa akong anak. Why problema? Dakong buhi ang imong anak. Maayo kaayo ang iyang himtang. Kasi karon magsulti ta. Gusto mo yun yung toyo? Simple. Rang sa money. Pila? Pila man yung gusto? Pila may kinahanglan ninyo ipalukat sa akong anak? 10 million. 10 million? Oh, dili ko magduha-duha pagkahatag niya ng kantidara. Basta pa di ko rin alam palihog. Ayaw pa si Padi ang kinabuhi sa akong anak. Kwarta ra ang ikinanglan mo, Mrs. Ramirez. Dili ang kinabuhi sa imong anak. O sige, ihatag na na ako tanan. Asa man ta magkita? Ang dama lang daan ang kantidad nga among ipalupat sa imong anak. Manawag ko mga usa ka oras gikan karon ha. O sige, karong dayon mo withdraw na ko sa bangko. Ihatag na ko ang kantidad nga imong gipangayo. Pero palihog lang, ang pinitaon ang kinabuhi sa bata. Matuman. Pero pasidaan lang. Aron dili mamiligro ang kinabuhi sa imong anak, ayaw gud ipahibaw sa mga tinugyanan sa balaod kini nga atong gikasabutan ha. Dili, matuman ko sa akong sabot ang mahinudanon ang kinabuhi sa akong anak. Okay. Andama lang ang 10 milyones. Malawag ko nimo after 1 hour. Hello? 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 Kasi po sa mga kidnapper. Dan, kuyugi ko sa bangko karon dayon. Ihatag na akong katilag gipas. Kasi mo delikado ang kinabuhi sa atong anak.